Usa ka tindahan sulod sa Pagadian City Public Market ang gikawatan. Ang paghakot sa mga sospek sa mga gamit kinawat, nahuli kam. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Wala man nakita ang aktual nga pagpangawat sulod sa usang tindahan sa Pagadian City Public Market ni atong Sabado sa gabi. Tataw sa CCTV footage sa Pagadian City LGU ang paghakot sa sospek sa mga gipangkawat ni ini. Sa unang kuha, makita nga mingaw ang kalsada sa Rizal Avenue ug ang gawa sa Gate 3 sa Palengke. Dinhi makita ang sospek nga nagtindog ug naglakaw-lakaw nga daw dili mahimutang. Taud-taud pa, makita nga dunay gihatag kaniya nga mga gamit nga giagi sa ibabaw sa gate. Mauna di ito ang mga ikawat nga gamit sa tindahan. Human ni ini, dali-dali kining milakaw palayo ug aron dili dulahan, gikuha pa ni ini ang usa ka sako nga basura sa kilid sa kalsada ug gibutang sa kilid sa usa pa ka tindahan. Sa ikaduhang kuha, makita nga mibalik ang suspect sa gate nga dunay bitbit nga dakong maleta nga gituuhang butanganan sa mga kinawat. Pag-abot sa gate, gihatag ni ini ang maleta nga gipaagi niya sa ibabaw sa gate samtang gitunulan na sab siya og laing kinawat nga mga gamit. Pagkahuman, mihawa na sab kini. Sa ikatulong kuha, makita nga dunay mga tao sa kalsada ug dunay mga nagtambay sa gawa sa Gate 3 ug wala na makitang mibalik pa ang suspect. Matud sa anak sa tag-iya sa tindahan nga si Hamdi Abu, nalimas gayod ang ilang tindang pagkaon, mga face mask, kapin 3,000 pesos cash ug uban pa. Sirado na kuno ang palengke ni atong tungura ug bugtong gwardya na lang ang nabilin dihang nahitabo ang insidente. Nagtuo siyang dunay kaubanan ang lalaking sospek nga nakita sa video. Ginaimbestigahan na karon ang insidente. Pisma, sigarilyo, tanan nga pagkaon, nahurot, mga medyas, nakuha, nahurot yun tanan. Na ay cash, mga 3,000 kapin. 3,000 kapin kay kuhan man, gibilin man dirigod. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.